Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng dato. Dito agi sa tong agianan sa kilid. Unsa? Unsa magkaasab sila din sa ministeryo? Aw. La, tuod sa no? Nganong misud man sila din sa menteryo? Si Puldo og Dindo. Dali, abay. Ato natabunan kining lungon ni Madam Marcela. Anya ang kwintas? Unsa man? Atong dadon o dili? Dado na to na. Okay, atong dadon. Madam Marcela, amo sa huwaman ang imong kwintas, ha? Oh, lo. Pagdali, abay. Kimigara nag-uwang ang mga iro, abay. Niyan na. Dali na bitaw ko. Niyan na akong kwintas. Bugat din ni. Mao din nga gikumkum na lang ni sa kalabira ni Madam Marcela. Di ako nakas bulsa, ha? Dali na, tabunan na nato ang lungon. Okay, sige. Magmasa na sa dag. Ikatabon sa lungag nga atong giagian. Kutas. Hulong! Boss! Sorry yun nga. Wala ko kapog nga ako mga team sa pagdagan. Ay, So nga, nakuyawan man ko nga, nabati ko sa ero, boss. ay. Ha? Ikaw ba? Talawan na gini mo tawhan na ka? Hindi ko mahadlo kong tao, boss, oy. Pero mahadlo kong multo. Ay, ikaw yun. Nga nang madlok man ka, ha? Nga ungo mang imong igagaw. Di lang yun ako tuyoon, boss, oy. Manindog ba yun ang akong balhibo, oy. Sige. Hay, kakutas. Sige. Anhil na rin maglantaw sa payag ni Johnny. Natog na tingali na sila, boss. Kinahanglan nga doon na kitang mahimo karong gabi una. Puslan man. Nga ni ang tanilis payag ni Johnny. Nana. Oops. Last. Okay. Hamis kayong bungbong sa musulayo din sa likod. Dali na, abay. Mamauli na to na. Uy. Umauli na ta. Ato lang ni taguan das ilawom sa bakanting nitso kining atong mga gamit sa pagmasa. Mas may pa. Boss, tugnaw naman kayo dinis kakahuyan. Di pa ta mo mauli. Hay, paminaw ha. Ha? Ako'y imong agahon. Ako'y agda. Kung mauli ba tao dili? Oo, to, no? Sorry kayo, boss, ha? Sorry, boss. O, tanawa. Ha? Asa magkumutan, boss? Tanawa agianan paingon sa sud sa menteryo. Naay ng gawas. Uy, hala! Sila ka na si Johnny og Mick Tumboy. Oh, sila ka na. Ha? Doon na yagihimong milagro ang duhal diha sa sud sa menteryo da. Husto gid ka, boss. Wa ka na sila mag-date sa binteryo? Unsa? Ikaw pataka ka man lang. Katumboy ng mikmik. Nga, dagko pa ginog mga pulo nga gisulob. Awa. Tanawa. Way ganang lalaki ana, oy. Nindot mo naglawas si Mick, boss. Ay, nakalili, magawa na kausa, something naligo siya. Unsa? Purma kayo naglawas. Uy, tughan pa imo nga. Yatira. Asos. Yatira. Tinuod ka. Nindot naglawas si Mikmik. Oh, lagi, boss. Di lang maklaro tungod sa extra large niyang ipangsulob. Punan pa nga, waldas kayong linaktan. Pero, lamion manas Mick, boss. Uy, Shhh, tayo saba. Ayok saba. Tanawa. Mihunong sila sa ilang gate na kawayan. Abay, nganong mihunong mga? Manapan na sa taas. Mura magdun ako'y nabati. Ha? Saan may nabatin mo? Ambot kung tingog ba to og tao. Basta kayo doon ako'y nabati. Ug murag, kikan anang kakahuyan, abay. Oh, ha? Diha? Hoy! Naitaw diha! Hoy! Nay, naghubo-hubo na sa kakahuyan? Hoy! Tumag! Wa naman sab. Wow.
Ang tubag. Nahuna lang tingali ito ni mo, abay eh. Bitaw, mura og huna-huna ra gyud tingali ito nako. Ah, dali na eh. Manaka na tas taas sa payag. Haskang kuyawa ginako. Yabi na kumodoon din napitas Janet. Ikaw sabod, tabian kayo. To na boss, nanaka na sila sa taas sa payag. Nya usa nam ta ini. Mamauli na ta? Dili pa. Unsa? Di pa ta mamauli. Mag-unsa pa mata din eh. Magunsa pa. Maniid nila dyan eh. Gusto kong mahibaw kung nag-unsa sila sa menteryo. Unsa? Kuyawa gyud ako ganihas uwang siro eh. Ayaw kuyaw di ha. Kay ako tong iro nga miuwang abay. Ay baga gyud nimo eh. Pero tanawa, effective kayo ang uwang no. Kay gitubag ang mga iro sa layo sa pag-uwang. Mura sa gyud kag iro kon mo uwang. Aw, gohan ka nang gipractice man na akong daan. Gipraktis am sa ko ni Lulupilo sa una. Unsa? Ngano ko tang gitun-an magas imong apuhan sa pag-uwang? Aron ko no, mura gid kog iro nga muuwang. Ha? Nga naman? Jani, karong adlaw lain na sab ang tuna ni mo. Unsa mo sablo? Umana magus karate. Naabday ko ilang tunan. Wala pa. Kinahanglang makatul ka usaon pag-uwang nga parehas yun og tingog sa iro. Nga naman no. Magamit na ni mo panghadlok sa maabot ng adlaw. Aw, mao balo? Oh, good. Sige, uwang na. Nausam ng inuwangan Mona, no? mo. Mona? Mura magkag napiit sa kabanan. Taro nga! Hala no. Kawito gyud sa utok sa imong apuhan eh. Siyam sa'yo nagsulti na ko abay. Nga kung maungo ko ang tao, doon na ko nilanggam nga mugawas sa baba. Ug ang maong langgam, mudako, mahimong kikik. Og mao na niyang mag-una sa ungo sa pagpangitag biktimahon. Mao ba? Ug ako ning nagamit para mahadlok sila si Tia Alicia ug gaupoldo nako. Kiso si di mahadlok nimo uy. Nga ikaw may nakita nila nga mitawad sa giwara-waras imong lulo. Pero ayaw baya pagsaba baya nga sing-sing nga giumol og simento day ang gibili ni lulo nako. Ado ko magsaba na ba? May kugod ta. Anya, ahay naman ang kwintas. Ang kwintas tuod. Ato ning tunan. Sige. Anhil ang takutob din eh. Hindi man maayo nga magpadool ta sa payag ni Johnny. Boss kay, naarba nila nga kung pusil, magpusila na niya ta. Paduol patagamay. Tanawa. Tanawa ang kwintas. Magmikmik. Kwintas. Doon na sila gisgutan nga kwintas. Takog bitay aning mga kwintas uy. Brilyanting asol man eh. Brilyanting asol. Mahala ka ni abay no? Dato man ang nasulob. Mahal gini. Ato kaning daton sa ahensya bay. Ha? Ato lang ning isuway og patanaw sa ahensya ba? Pasindig milyones ni. Gusto ka. Mura gining milyones. Sige. Ato ning ipakita og ahensya ugma. Abay, mamilyonaryo na kita ini. Ha? Nakay sing-sing, napagikwintas. Dato na kaabay. Pero abay, di ka ko kalagon sa tag-iya ining kwintas. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!